lungsod sa Batuan sa lalawigan sa Bohol. Hangtod karon wala pa makuha ang cargo truck nga nahog sa pangpang sa lungsod niadtong miaging semana nga misangkot sa kamatayon sa upat ka mga tawo ug grabeng pagkaangol sa laing usa. Matud sa Batuan Police Station, pasado alas 3 sa hapon sa miaging Martes, mag-deliver unta og mga tabla ang cargo truck dihang kalit lang nahog sa pangpang haduol sa Nakapiko Bridge. Gikan ang cargo truck sa lungsod sa Dimyao ug padung unta sa lungsod sa Kitigbian. Maayong pagkagusbat sa cargo truck, daling nakapahigayon og rescue operation aron luwason ang napiit nga mga lalaki nga sakay sa truck. Naluwas si Edwin Banga, 28 anyos, ug mulupyo sa Garcia Hernandez nga gidala sa Congressman Simeon Toribio Memorial Hospital sa Carmen. Si Banga lang maoy bugtong naluwas. Galisod og rescue ang milangkob sa rescue team tungod sa kalit nga pag-uwan-uwan. Giila ang mga nakalas nga sila si Alberto Abuel, Renerio Galido, Francisco Manggubat ug Joseph Felicilda.